Sa dihang giordinahan ko pagkapari, ang akong mama atong last June 4 to June 22, 2004, ang akong mama maglisod nagkakita tungod sa iyang katarak, lisod sa glakaw. Gulang-gulang na po siya atong panahon na nasa mga dool-dool na mga 75 na matingal ito edad niya atong. Niya daghan kayong tao ni dool niya. Sige, wa naman akong papa ato, patay naman. Sigihan yung kuno siya og dool sa mga tao, samtang gasigi kog pa-picture-picture dito, panahon sa reception, portig yung daghanang muduol kuno niya. Mo to pag-uli na mos balay, nag-istorya mi, ingon din siya, sus, daghanag yung tao ni dool nako, sige yun silang, kanang ingon nga, hastang, kabulahan gid nimong inahana ka nga nakaanak kag pari. Ikaw ra gyud, ikaw pagi taga dito bukid kayo kahugan unya imo pag yung anak na pari ana sige jud kunong daig. Siya sus naglibog na lang ko, wala ko kaila tong uban, sige daig nako nga bulahan kuno ko kay akong anak pari na kung say pasabot ato mga dako nagkolekta. Kana bang makakita ta og mga tao nga successful ang ato ding mahuna-huna ang ilang ginikanan. Unsa man yung mahuna-huna? Kay ug pa nay ginikanan unsaon man pagtubo ana nya mingon ta may gining pagkaumol siyang ginikanan kay nganong naingon ani man kay ang kahoy kuno mailhan mas bunga nya bunga man na sa ginikanan ng anak di kun unsay batasan sa anak almost true sana nga batasan sa ginikanan. Agree, disagree? So kung ang imong anak mo suyop, ikaw sang ginikanan ka, manuyupay sa ka. Tingali, dili tingali imong gisuyop siya bo, basig sigarilyo ra, basin og kanang bino ra, sikag inom, tanduay. Pero nakuha si mong anak, iyang gipasobra ag jutay, gipunan niyag siya bo. Kung himalikas ang imong anak, porting kusuga mangaway og silingan, ikaw sang ginikanan, klaro kayo, palaway po ka. Tingali dili pirmi, basig mga kaduha, katulo, niya nakasaksi ang imong anak, iya tong nakupya. Kuha mo na. Nyamin ko, wa pa diri, wa dyan ko. Limot lang ka. Doon na gito'y nakupya imong anak. Nya kung ang imong anak, himabay kayo, bisag kinsa lagi pamabdusan, ikaw sang amahana ka, bawo na ta. Ikaw wa gyud pader, wa jud ko nagbuhat ana. Ang ako tinging igsuon gato akong uyuan, mabay man to. Depende mamasangil ka. Pero ikaw gyud mo ay number 1. So na si Jesus porti namang sikata, porti pagyud ka gamhanan, grabe na kayong iyang gahom, sikat na kay siya, nakaingon ang mga tao nga pagkabulahan sa babaeng nagsabak nimo og nagpasuso nimo. Unsa may tubag ni Jesus? Wagi siya maingon, yes, tinuod na. Ang iya hinong gitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios og nagtuman niini. Ang iyang gisangyaw ni Kristo dili ang kasikat sa iyang mama, kung dili ang batasan sa iyang mama. Unsa may batasan sa mahal nga Birhen Maria? Kanunay maminaw og magtuman sa sugo sa Ginoo. Maura ginaiya, maminaw og magtuman. Nya maura sa nay gisangyaw ni Jesus. Isa tawag mo sa akong mama nga bulahan. Nganong nabulahan man na siya? Kay ang iyang gibuhat kada adlaw 24/7 sige ra gyud paminaw og tuman sa pulong sa Ginoo. Nya pulong bas Ginoo nga makig-sex si Maria og lalaki? Pulong dili. Unya ka mo pa gisultihan nato, musugot mo dili. Nya gitagaan pa jud kag bana. Mutupad og higda imong bana pero giingnan ka ayaw pakig-sex ha. Sugot mo dili. Parihara ko nas madrin, ayaw pakig-sex ha. Nya gipatupad sa pare. Maingon ang madre, kung puslan mang dili na lang na ipag-sex, ayaw na lamig tupara.
Yang pare sa mingon, dili, oy, pwede ra na. Di ba, pwede ra magtupad, pero why sex? Pwede ba, dili? Lisod, oy, ingon sila, lisod. Wa ko kasuway, pero lisod. Amot lang ka. Suwayan akong kamay. Lisod gitingali. Pero si Maria, kay sulugoon mas Ginoo, nahimong sayon. Para niya sayon kayo. Nga naman, matod pa niya sa iyang awit, sa pasalamat, iyang Magnificat, ningon siya, kay naghimo og dagkong mga butang ang Dios dinhi kanako. Sa ato pa ang nagbuhat di ay diha niya, kay sulugoon man siya, mao ang Dios, dili kita. Mao na diri si San Pablo sa unang pagbasa, ingon siya diri, sa wala pa moabot ang panahon sa pagtuo, gibilanggo kita sa balaod hangtod nga ikapadayag kining maong pagtuo. Gibilanggo kuno tas balaod. Unsa man ang balaod? Kana bang standard sa tao? Kana bang abilidad sa tao? Gahom sa tao. Mao man ang balaod. Ako ang balaod. Kinsay mo supat, patay gyud mo. Ang tao ana gakupot anang balaod. Pero pag abot na sa pagtuo, ang pagtuo kisa may gakupot ang Ginoo. Mo nakita tanan kung motuo ta Ginoo, maliwat din tang Maria nga mahimong sulugoon sa Ginoo. Di ka mo karon sulugoon mo sa Ginoo o diktador sa Ginoo. Inigampo ninyo unsa man inyong isulti, gigon na be. Imong anak siging suyop. Adik na kayo. Unsa imong isulti sa Ginoo? Sige, tanaw na tog sulugoon ba or diktador? Inig-ingon ni mong ginuin taon, ayuha taon ni akong anak, makaamgo na ang tanin siya siyang sayop. Diktador ka. Imong bana, nangabit, ginuin taon, makaamgo na takong bana, kadako siyang sayop, buwagan, unta na niya, iyang kabit, Lord, buwagan, unta na niya. Diktador ka. Daghan kay kag anak, nataktak sa trabaho imong bana, wa na mo'y bugas, ginuin taon, taga-imig bugas. Diktador ka. Ang samuntay mayong iampo kung sulugoon ka. Imong anak nagsuyop. Unsa may imong isultis Ginoo kung sulugoon ka sa Ginoo. Ang una gid imong isulti mo ingon ka, Lord, sulugoon ko nimo matuman ang imong pagbuot. Dawaton ko ning manuyupay. Anak gid ni nako. Lamdagi ko Lord nga di ta ko kalimot nga anak gid ni nako. Ninig sangpit si mong anak siya, Nana Lord, niabot na. Igstanaw ni mo siya, pastang sigahas mata Lord. Kagot pangipon, pero Lord, anak ginin ako. Nya kay imo man kong sulugoon, unsa may akong buhaton karon, unsaon ako siya paghigugma, unsaon ako pagpakita sa akong pagkainahan, aning ni ang anak na nagsigi nagsuyop. Kana! Musulti ginang Ginoo kay matud pa niya pangayo og kamo makadawat mangayo kag lamdag unsaon nimo pag-atima ng imong anak nga nagsigsuyop sultihan jud kas Ginoo unsaon paghigugma ka ng imong bana nga nagsigig pangabit gatakli-takli na lag pangabit hastang mga parinti iapil pagkabit sultihan kas Ginoo unsaon na siya pagtratar nya inigtuman nimo ana unsa may imong bation bulahan ka you are blessed. Unsa may tabo sa tao nga maka-feel nga siya bulahan? Malipayon, relax. Na ako ro'y gitan-aw sa kaning kuan, gitan-aw sa Facebook nga kanang mga preaching nga mga amazing preachers ba? Amazing preachers. Usa ka preacher ako ngitong gi-share karon pati kitang uban ako mga friends ato. Way kamot niya ang tiil perting mubua. Nga mura lagi siyang umang maglakaw. White kamot. Lalaki siya. Nag-preaching siya. Kanirang lamisa iyang gitungtungan. Kaya pila raman say dagan siyang kamot. Usa siyang statement nga striking kay nako. Niingon siya, kung naa na to ang Ginoo, din atamangandoy og kamot. Kay mas importante ang Ginoo kaysa atong kamot. Di ta mangandoy og tiil. Kay mas importante ang Ginoo kaysa atong tiil. Ana siya. Pakpak maing mga tao sa ka gymnasium patinda ko agiana mas video hurot ang mga tao ka-amazed niya. Kinahanglan mog sex. Adi matatingin to siya amot ka sex ba to siya. Kinahanglan mog sex. Mas pleasurable ang grasyas Ginoo kaysa sex. Ana siya.
Mas importante ang truth of God kaysa truth of man. Kay ang truth of man, naa man jud kay kamot, naa kay tiil, makalakaw ka, pero matod pa niya, mas importante nga ang Ginoo hari ug buhi kaysa ako nga way kamot or naay kamot ug naay tiil. Ha? Kamo kuno way tiil be, abot sa inyo, putla kuno na inyong tiil ug kamot kuno be. Nya ing na din mas importante manggudong ang tiil kaysa kamot. Adi nam sad kinahanglan nga imo nang buhaton. Ang importante, nakahibaw ba ka nga ang imo karong tiil ug kamot iyanas Ginoo. Nga kanang imong balay ug yuta iyanas Ginoo. Nga kanang imong authority karon nagikuptan iyanas Ginoo. Nga ayaw na i-impose to the point nga gisakitan ang imong isig katawo. Di ba? Ana na siya. Tungod lang kay sakto ka. Akos una, mo gani akong brand hantod karon. Kana bang isog ba? Isog, unya mo kuan gyud, mo insister gyud, bahala nagsakitan, hilak ko ni mga sakristan usay, mo na impiernohonon gyud kuani. Sa seminaryo pa kos una kay ako may kamagwangan nila sa among community dinhi sa Cebu ug sa didto sa Manila nga seminary pag theology nako. Musulti yun ko kay maguwang man ko nilag mga 10 minus na po katuig kay nisod ko 31 years old naman ko. So ako mga classmate na manghod ako 12 katuig, 13 katuig. Nya kada nila sulti mura kog amahan, dili Brad, di na pwede. Seminarista gud ta. Ano sa ay okay na. Sam mo eh. Tuga-tuga mamog seminaryo. Haylom na tigwanga kay anaan ko nila. Nya sa sige na kong sulti kay muram sa kong sakto ingon din ako sa nako kakauban nga buutan ba. Brad. Sakto man ka Brad, pero sakto na. Kalmar sad kay siya ba? Ako Brad. Hibaw man jud kong sakto man gyud ka, pero sakto na. Ana. Usahay inana mata. Kani bitang sige kog dawat aning ni angkoan kani mga donations ba? Mga almost 18 million na guning nadawat na tong donations niya. Ako biyanangan ang nakatatak. So gipang-block na ko ron sa pipila ka mga kwarta padala. Labi nag-international. Kay mura ko nukog scammer. Nya kapila na jud ko naka-encounter. Kay kanigong kwarta padala, doon ay gitawag nato og client-friendly, naasay gitawag og non-friendly. Naay magpadala nako nga kwarta padala ang notice atong mabasa maingon dayon maingon pa greetings niya you receive isol there greetings si Mr. so and so kompleto ginangan apelido sent you this amount ibutang sa nang amount with control number ana claim this available immediately. Og di masad available immediately, available on na pag-date. Nya, claim this amount to any of our branches, bring valid ID. Awa, na problema. Igabot ako dito, sulti din ko nga nagpadala, naapagyoy reference number, naapagyoy amount. Pero doon na mga kwarta padala, nga igo rang mo ingon ako, mo message na ako nga, please, claim or di ganyan claim ra why please claim your kaning kuan money using this reference number bring valid ID. Igabot na ko dito pangayuan ko kinsa may sender ani sir nako ambot lang sa pilang may amount ani nako wa ko kibaw sa kinahanglan ani mo ihatag we na kung saan ako pagkahibaw nga ang inyo mang office mo iga-text nako nya pari man ko nag-online raman ko og pangayo og donation para sa among project nya naamay nang donate wa man sila mo text nako dili pwede naagi nang sa tanawa among form naagi nagichikan gina na i-sender na asang amount na ang seal number kumpletuhan na sir na kung saan lagi nako pagkumpleto nga wa man mo text nako nya donation man nya naghatag kog mga 20 ka buok form nga kumpleto usa ra gyud way makumpleto iya jud kong lalison nako kadadeng uban diha di paday ka motuon ako nga ako ni 20 ko nakapit isa adili sir kumpletuha gina sir ato mo nang protocol na kung ano man sa kunyo tiksi og tarong
Siya amo man ng control system. Nako inyong control system, ako da yung giskan katong usa ka kwarta padala, nako kaning ni basahan ni. Mariha man mo ani, kwarta padala man mo. Wa din ni sila control system. Nako nagdanghag ni sila. Nganong nakahimo man sila ani padong nako, kamo di man mo kahimo. Doko dayon. Basta mauna siya, tawagi lang namong customer service. Kami man say madaot ana. Niingon ko, nagtrabaho ko mga 8 years og bangko sa una, miss. Ang amo og yung orientation is this: do not let your client go out from this office unsatisfied. As much as possible, satisfy him. And with your statement and with your action, I will go out from this office unsatisfied. Anak ko, muna kamo dihang nagsigig padala, satisfy me. Simple na kayo, satisfy me. Tell me your name, tell me your number, tell me the amount, tell me the reference number, and tell me what bank and what particular kwarta padala please in town. Kay ako ra ba may pagkaburukintong gamay. Maluoy ko sa frontliner nga munas ginhawa intang panagang sa nagpaka-paka kung ba. O gusto kong muhilom, dili ko makapugong. Ayaw tao puni ang akong pagka-impyerno, no? Niya, iniglakaw na nako, maglingo-lingo sa ko. Buhangay nga, no? Nasulti man to nako. Luspad-luspad ko taon ang kuha niya. Ingo ko, kaning inyong statement, unconditional ba yan eh? Wa ba yan mo magbutag condition nga, claim your amount with this reference number, bring valid ID, and see to it that you have the name of the sender and the amount. Wa biya mo maingon ana. Wa biya ni condition. So, ano mo na sa among form na ko, di ka ni ba kaning text, wa ni condition. Pwede ta mo ikihan, akiha lang sir. Nakupatay ko ani. Panghulga na tong ako ba. Pero tinuod ba ya, og mo kihag ko, they can pay me. Because the instruction is unconditional. Pero di na ko gustuin ana. Nga naman, tungod kay daghan nato dili service-oriented. Ang gustos Ginoo mahimutang mga alagad sa tanang tao. Service-oriented, not self-oriented. Og si Mother Mary, mauna siya, maminaw, kay kanagong mga service-oriented people, maminaw gina sila, og mutuman kay service-oriented man. Pero ang self-oriented people, di maminaw, di pagyod mutuman. Ambot kaning gawali, wa ba ka ni mabilong sa second category? Kamu, hay mo nabilong. Mga naong raban ninyo, klaro kay pupariha ra kita. Sige, hay mo nabilong, service-oriented or self-oriented? Diba? Og nabilong mo sa self-oriented, wa ta maliwat ni Mama Mary og ni Jesus. Nakaron iguli sa ato, magsugod na ta ha. Ako sa iguman aning misa, magsugod na ko. Din ajud ko manugo og sakristan. At least karong adlaw. Og makahimo ko na karong adlaw, iguman ani akong misa, success. Di ba? Kanalay atong mission, ay nalaingon nga forever, di la sa kuana. Pero karong adlaw, I will see to it, di gyud ko manogo og sakristan. Nga gawas dito ingon limpyuhi dito, ano limpyuhi dinhi? Ingnon ko sakristan, Father, self-oriented ka. Nako niya, wa man ka manglimpyo siya. Pariha ta. Adi na lang ko, basta di lang ko manogo be, saan? Mission ni nato ha. Way suguay. Karong adlaw, ang masipyat impyerno. Sige. Unya gani ang atong feeling, nindot gani atong feeling iguman, atong padayonon. Pero bati gani ang feeling afterward, di na lang ito padayonon, mag-self-oriented lang kita, sayop ni Kristo, sayop ni ang mahal nga birhen. Nindog na ta.